sa nakalabay mga igala nga of course Semana no, Semana Santa, daghan kaayo mga igala ang mga kabahay naman gulis tradisyon sa mga Pilipino. And then gi-invite po sa ubang simbahan mga igala, sa among simbahan sa Old Catholic Church. We stick to liturgy, wala na daghang pakapin kay kana laging the kuan ba kana bang the danger of abuse. No, pariyani dunay Roman soldier nga gilatos niya ang sibilyan kay siyempre si Kristo ba gibunal-bunalan. Karon namunal siya sibilyan. Perti sukuas ti guwang oy. Siya pataka na lang kag pamunal ba. Sige daw ka, palihog daw ko ka. Tanawa gud ni. Nagibunal-bunalan niya ang sibilyan way labot sa prosesyon. Suko kay siya. Suko sa tatay ba? Ay! So ikapal kuan man kining Station of the Cross man So ikapila ba nga estasyon? Ang napulog upat ra man na 14 ra man ka station. Basig ika-15 ni. O sabay uluhan sa estasyon. Ang napulog 5 nga estasyon. Ang Romanhong sundalo gigukod ni tatay. Ay! May gani kay di siya gibunalan. Nasuko siya ba? Kaya kanong gibunal-bunalan ng sibil. Naigo na is tatay di ay. Tanggalan na ng audio. Ang napulog 5 nga estasyon. Ang paggukod ni tatay sa Romanhong sundalo. I mean, kini mga katropa, I love po rin yung sabta o mag-away ra po po dayon ang relihiyon unya. Ang inyong banata na po na Romano Katoliko. Ang uban na ni manggod wala gialaw po pari. Ang uban may gala tradisyon ni sa uban. Ato lang i-differentiate nga na ay kalainan ning mga folk or local tradition kaysa kining unsay practice ba sa Catholic Church in general. Pag mo yung sa Catholic Church, liturgy yun na mga katropa. Sama na mo, no? Because we belong in an independent movement, no? Mga katropa. Adto misa, unsay nakasuwat dito rubrics, kung tawagon, guide man to. Adto rami, di namin adto mga bunal-bunal kay kabalo ka ni mga tao, maapilan kag hubog, delikado. Mawa, manggod ang kasulim ni sa kining selebrasyon pag masudlag mga ingani. Pananglitan na ay mga Station of the Cross. Unya ang ilang gigamit may gala katong mga rebulto, manikin ang ilang suotan og kanang pangkoreano. Di naana po nag-caption dito nga ang pag-antos ni Jesus atubangan sa sudapap. Ay! Kailan mo sudapap katong sa mga sa Koreano. No? Kay gibutangan og kalo nga pang Koreano, gibutangan og sinina pang Koreano. Mura nag-upa. No? Sumawa may gala ang solemnidad. Dugang pa. Dunay kanang mga sugat, di ba? No? Kanilagi pong mga pari ro nagkabayot na. Sorry pero realidad na wala man ko ditamay niya na pero kanilagi pong nagkasubraan tas creative and we want to replace the liturgy with our creativity para kuno mga igala mas ma-feel pero mulutaw gyud mga igala ang kabayutan. Liturgy is complete even without drama, no? Mga katropa. Dili man ko liturgist. No, dili man ko mga igala. Pero naka-eskwela gud. Kapalugod ta na gud. Pero everything is complete mga igala labi na sa celebration diya sa Semana Santa. Kanang naa diya sa libro. Mauna na siya mga katropa. Unya kanang Biyernes Santo. Kung katugon ka anang pasyon, kanang 7 palabras, ayaw na lag-apil. Kay it is meant to be solemn and it is meant to be quiet. Nga naman, usaon na to karong pagpamalandong ang mga bayot, mga igala, ang mga gipili nila nga mga apostoles ila pang ang pilion nila nga Kristo ilansang-lansang katong naay mga abs katropang gab.
So kato mga mahuyang, ganahan na, wala na kapamalandog, kaya nagsige na laghanga dito sa ab, sa laking gilansang mga gala. Imbes nga makahimo kag, makabutang kag prayerful mga igala nga ambience para sa tao, giuwagan na noon tong mga tabaghak mga igsuon. No? Kuan ba, mapulyot ba, no? No, ma-obscure nimo ang tinuod nga meaning mga kaigsuunan. Oh, sobraan na pod bay. Daghan mo mga pari ron nga kuan pod, no? Pero ilaha pod na mga katropa do. Mo hadlok na gani ko ani katropang gap. Pero pasalamat ra gyud kong minyo ko, pero mga igala di ra ba gyud na garantiya, no? Ihikot lang gyud nako mga katropa ni akong kaugalingon dito sa akong asawa kay para sigurado gyud di kita kabuhi. Oh, pero matigi kuan na ta laki ra ta kayo murag wa gitay kaangay-angay may gala na butang. Ha? Wa gyud lami. Sobraan na pod bitaw mga katropa. I mean, pasensya na sa mga non-Roman Catholics. Ako di man ko Roman, di man ko RC, dili na ko I was RC before but di na ko RC. Actually katropa. Pero pwede ko musturya ba on behalf nila mga igala unsolicited lang that some of them were not allowed, some of them were not permitted. Ang uban diya mahigala, wa gyud tugutis pari. Ang uban diya sarili na nang kuan nila nga nakaguba na hinuon sa celebration. Ang uban ilahan na nang kuan na ay Kristo gab, na ay Ginoong Hesus na tawag nagportray nga Ginoo unya tambok. Nunya di kadaog ang cross kay tambok man. Napoy nagpasaan og cross, no, nagpasaan og cross kay nagkuan lagi via crosses or Station of the Cross. Syempre ilang gi portray tong gilatos po si Kristo. So ilang gilatos tong kapasaan og cross. Nasuko gibadyakan niya tong naglatos niya. Kung sa pangana tong estasyon, ikanapo unom tong estasyon. Ang balaang badyak ni Jesus dito sa ang balaang sipa ni Jesus dito sa sundalo. I mean, it's okay mga higala. Okay man na siya pero but subayon dili ta ka portray oy. Hugaw ras ko mga higala but subayon. Ang giantos ni Jesus kanang atong giportray. And well, dili pud na makabadbad ni mog sala. Kay samot na mga higala kanang ginaingon nila ba maka minus points pa noon sa langit. Yan naman, makatawa naman noon ka. Para sa itong nadaplak, be. Gilansang sa, ilang gihikot sa cross. Unya, natumba ang cross, nadaplak man. Unya, makatawa man suka na yun. Imbis nga, na malandong ta. Imbis kay plus point sa langit, na minus point sa langit na hinuuntaan eh. Pag-abot ka ron sa sugat, no? Pag-abot ka ron sa kanang traditional nga salubong o sugat, mga higala. May pinakasayaw na natanggalan raman nagbilo ng rebulto sa ni Birhen Maria. Sugat, human, kanta, human. Karon may gala kay mo gasto pang simbahan, may igsuon og milyon-milyon o pila na ka gasto nila. Naagi anghel dapat 5 ka buok, naagi pambitayon gyud. Grabe nang ingana. Di mo kapakaog pobre unya maka-provide mo. Well, that's my opinion mga higala. Well, kayo ba taong ba na rason na sila rason. Pero mo na akong mensahe mga higala. Unta sa sunod, kining mga naanda na to mga local practices, dili siya maka-obscure sa tinuod mga higala nga unsay gi-observe, unsay observance. Malain naman noon kay para sa tong naay nag-iluganay sa bulak. Ngano? Pampaswerte ko nun ng bulak. Sigurado mo ang inyong kalaki. Wa mo na hunahuna. Giblisingan, gibutang sa sugat, ilugan sa tao nga naman. Himuong dagon, himuon may galangkuan para mo daog og sabong. Minus point sa langit ya puntaan na oy. Dili na mao. Dili na siya mao. Oh. Sir, believe you ko sa inyong istasyon kay wala gyoy mga drama nga binastos. Uy, nabaya po itong niagi. No?
Wala na. Ano mo kabalaka na, wala na. Uban sir, na drama nga binastos ang mga bata mo apil ra magpaminaw. Kanang mga utnga-utnga, ipamaminaw ang mga bata na, no? Kaya yung sila nga sex education, di ba na kinanglan itudlo, kay bawa mga ilang baki. Di ba na kinanglan itudlo na? Itudlo na. Kanang baktin, itudloan din na, kanang mga baboy, itudloin na. It's our animal nature, mga igala, no? Di na naman na itudlo.